RMN Listen Win Anodan Basket Edition Aniata karon sa Barangay 31-D kay positive mga kasama, positive na positive. Kining balaya karon naglanog-lanog ang DXDC. Ato nang pagauson ang tagbalay kay ato na siyang ila-ilahon. Ali nay, gawas-gawas na yan, gawas na. Ayan, pangalan na to. Caridad Alipio. Una na may turnover ning amo ang usa ka basket nga grasya para sa imong pamilya nay. Mangutana lang gud mi sa imuha, unsa nga drama ang madungog sa DXDC matag alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa kagabion. Mga aso ni Kuya Goliath. Mga aso ni Kuya Goliath is correct! Ayan ay, dawata. Ang ato ang basket nga panudan. Unsay unod sa basket? Ayun, gikuha na gid ni nanay. Wala excited na gid kay siya nga lutuon ang paliya. Kuan, paliya. Okay, paliya. Uwet, bulad. Bulad. Itlog, isa ka dosina. Usa ka dosina. Unsa may pwede, unsay unahon ni magluto anak karong buntagan ay? Itlog or kanita na asay gusto sa kong bana. Okay. Si ang bana gid ay masunod na yun. Yes. Congratulations! Nanay Caridad ng Barangay 31-D mga kasama. Siya ang atong winner sa RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kauban si Radyoman Joel Viray. Kini si Radyoman ay Ginita Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition